Hawak ang sitag laba eh, bandira. Sa adlaw, sa gabi eh, kusinira. Apoy ba yan eh, pero tintahan na lang ni, kay gamay-gamay na lang ni, ganiha, perti ani daghana. Pana na tungway gamit, sirag lakaw. Sana sa karon. Eh, kahuman ako palabaan ni, mangita na sa tagsudan nun. Day, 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 day. Oh, Papatay mo naman, day. Daghan kay na ko gilabahan, nasigaw, sige ra kag laag. Sigla nga. Nagkuha mo ba sa okrahan, no? Aw, nagmuanday ka sa okrahan. Nga asa naman sa kagadada naman sa kanang sakog sanggot. Ato sa okrahan. Aw, pagkuha ka tong okra kay para sudan na tong panihapon kay kanana watay sudan ni ka hapon. Sige na ha. Sige na ha. Kay, sa naganagan ba lagi na? Kamay na lang kay ni kaniha puno na. Nya wa kay tabang-tabang. Tama nga ba, pwede sa okrahan na. Bahala ka diya. Oo, mo, di ha. Akong lapunon dire kay di ka mo tabang lakaw na ngadto. Sige, sige ha. Ang aning lapuno na. Ako atay sa ana na rin parehapon. Dagang manok ay. Ako na kay sa buwan ng hapon ron, panihapon ni ron. Lami kini tinibok ko ron, kay sakto ni kay lawas ba oh. Nya bayong kay humok kay ni kunod. Lami kini kapayasan ron. Problema pod kay wa po ko'y kapayas din sa mua. Asa kong kapayas ani ha? Sakto day. Kung silingan na mo kay nato ni dagang kapayas. Adto ko sa mo silingan kay mga ko kapayas dito. Kapayasan karon tik. Lami kag sabaw ron gabi ron. Tinibok on tik. May gamay na lang yung taon na akong labhanan. Wa ko mga taon ani kagabi eh, mangita na sa tag anon. Sa kaya may suwa roon. Gamay na lang kita ni takasan kali kuman. Uy, nagpanalig ka na ato. Sinipang na ba? O kay ng mga silinas at mga sako. Sakto kay tanan ginaayos ni kapayas ba? Kana po ba nila kapayas oh? Ngayo ba ni kapayas? Oh. May tao po nila. Mingaw kayo ng balay. May tao na sa kantawa ni. Ayo! Ayo! Pagkado sa ganig mga awat aning kapayas. Sa bugoy-bugoy ta kadi sa takamao mga awat san. Asa man ni siya? Naa siguro sa likod, siguro tuon ako sa likod. Eh. Mingaw gyud sa tubangan. Tao. Siningan na ba? Susik siya bagi sulubo. Pagkisa na ba pinakigul-kigul? Sus, saon na rin. Hindi ko ni madayo pangay kapayas ron. Hindi kapayas dire. Upyon ko ni kapayasa rin nagbitay ron siyang dughan. Wa siguro di ang bana. Siya kay mingaw mo tanan. Pabor kini ron. Tukar sa sakit siguro. Vitamin sa mata na sa ron. Ako na lang ni upyon ni maruwa ni kabantay nga. Na ako diri sila ngayon tago kapayas niya. Una na lang kapayas. Unahon sa kuni. Vitamin sa mata na sa ron. Unsa man ka? Hindi, mahay ko kapayas, Miguel. Ngari ko, mahay ko kapayas. Kaya ka din si panlilin ako. Oo, mahay ko kapayas. Mahay ko kapayas ninyo. Kaya may tao gusto ba nga mo? Kapayas. Unsa man gusto kapayas ah? Kapayas na dito. Kuan ko, maglata ko manok. Ay, yawa ka. Kapayas na lagi, Miguel. Mahay ko Yawa.